Matahong mga kabuntagon, mga kapaglaom. Atong hisgutan niining buntag sa Hulyo 10, mao ang atong morning devotional nga naguluhan, pagkamalipayon. Ug ang atong teksto makita sa Roma 12:8 nga nag-ingon, ang nagahimog mga buhat sa kaluoy, sa kasaya. Aduna ikaw buluhaton nga angay buhaton ug mao kana ang pagbaton sa kalipay ug ipalambo ang dili pagkahakob diha sa imong mga pagbati hangtod nga mahimo na nimong pinakadako nga kalipay ang paghatag og kalipay sa tanan nga anaa sa palibot nimo. Ang pagkamalipayon nga walay paglingaw-lingaw usa sa Kristohanong mga kinaiya. Ayaw tuguti ang mga kalisod o mga kaguol sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga maghatag og kabalaka sa imong panghunahuna o mopakunuot sa imong agtang. Kung imo kining buhaton, ikaw adunay butang nga sa kanunay kasuk-an ug maghasol kanimo. Ang kinabuhi mao kung unsa ang atong gibuhat niini, ang atong makaplagan, ang atong gipangita. Kung nangita kita sa kaguol o kasamok, kung atong nabatasan nga himuong dako ang gagmay nga mga kalisod, atong makaplagan ang daghan niini nga maoy mopuno sa atong mga hunahuna ug sa atong pakigsulti. Apan kung mupili kita sa pagtan-aw sa positibo nga bahin sa tanang butang, atong makaplagan ang igo nga paghatag kanato sa kalipay. Kung kita mohatag og pahiyom, kini igabalik kanato. Kung kita mosaruti sa maanindot, malipayon nga mga pulong, kini igasulti pag-usab, panganhi kanato. Maoy gitun-an nga plano ni Satanas ang pagduot sa mga tawo gikan sa usa ka sobra nga panghitabo ngadto sa lain. Ingon nga mga kabataan sa kahayag, ang Dios buot nga kita makabaton og usa ka malipayon nga espiritu. Aron nga atong mapakita ang mga pagdayeg ngadto kaniya kinsa nagtawag kanato gikan sa kangitngit ngadto sa iyang kahibulungan nga kahayag. Kung mosulod ka sa usa ka lawak nga walay suga sa panahon sa kagabhion, makasulti gayud ikaw kabahin sa kangitngit ug makaingon dili ko makakita. Apan sa taas nga bahin sa imong balay, diin ang kahayag nagadan-ag ug dili na kinahanglan nga anaa ka sa kangitngit, saka kung asa si Kristo ug ikaw makabaton sa kahayag. Ang matinud-anon nga mga Kristohanon maningkamot sa pagsunod sa kinaiya ni Jesus. Tungod kay aron mahimong Kristohanon, angay kita nga may sama kang Kristo, ang usa ka kinasingkasing andam nga pagserbisyo kang Hesus nagabungang ngadto sa usa ka malipayon nga relihiyon. Diha kang Kristo mao ang kahayag ug kalinaw ug kalipay hangtod sa kahangturan. Magampo kita mga kapaglaom. Amahan nga balaan nga anaa ka sa mga langit. Tabangi kami Ginoo nga makabaton kami ug kasing-kasing nga maluluy-on ngadto sa uban nga mga katawhan. Sa ingon niini makabaton kami tinuod nga kalipay, kay among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.